malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni CB ug ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Magpasalamat mi nga makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong Pinoy-anan, sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Karong hapon ang atong sugilanon naguluhan unang panagkita. Kahinomdo ba mo kano sa mo una nakakita sa imong asawa o sa imong bana? Kisuginlan ba mo sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga apuhan? Sa una nilang panagkita nga nahimong taytayan sa ilang panaghigugmaay sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga katiguangan. Doon na ba'y talaga sa usugilanon ang inyong mga higala? Kanusa, giunsa nila unang panagkita sa ila karong mga kapikas sa kinabuhi? Pipila sa ako mga nahibawan na mga sugilanon sa unang panagkita, may atong hisgutan karong hapuna. Unaw na to si CB, unang panagkita na mong CB, na nahigugma dayon ni CB. Kuyog ni si CB siyang upat ka igsuon. Mga anak ni sila sa ilang inahan ngan Rain. Iro sa mga anak ni anhing Gobernador Tingting de la Serna. Kaya si Dr. Francis de la Serna, o may doktora ni Dr. Iris, itawgan mi ni Dr. Francis nga yan na inyong kuhaan na inyong papi nga rin. Wa pagid ka siguro si Iris musugot ba ko? But finally, of course, kasi may makabalibat, unya na hinayak naman may kasi Dr. Francis nag-andam na sa upat man sila magsuon. Yung pulos babae, yung ilang inahan sa Ray. Ingon ni Francis, iya itong ipanghatag sa ilang mga parinti, pero si Iris may una nilang papilion. Utong, ingon sa Iris, unsa, kinsa may ihatagan, ikay pili, Dok. So, tagsa ni Iris og kugos, ang upat niyang katapusan ng gikugos si CB, ug wa na gid niya ibuwag. Mao ni among, puti una namang panagkita ni CB. Kan niya ito na in-love na mido ako, di ko ganag iro, pero nang-in-love ang puti ko. Usab akong pag-hadlok sa mga iro tungod ni CB. Laing talag sa sugilanon sa una panagkita na ako nahibawan, ika ni Anhing Marlon Bilita. Kato si Anhing Marlon, isugilo na mo, nga kini si Hazel, katong kining iyang byuda, kini iyang naasawa gyud eventually, na imong inahan siya mga anak. Dili ni mo'y una niyang gipangulitawhan. Ang una yung gipangulitawhan ni Marlon, ang igsuon ni Hazel. Diya giisnabas Marlon. Gibasted man siya sa igsuon ni Hazel. So si Hazel darang mo yung gipangulitawhan o naminyo gid sila. Doon yung mga relasyon nga ingon ana no, nga wa lang kituyo ba na kamo di ay magkadayon. Of course kaming Iris kapit na masipyat ko istorya si. Ang una naman panagkita ni Iris sa radio station. Dito may nagkita sa DYLA kay si Iris gisugo sa iyang boss ni atong higayuna sa Y101 na si Johnny Kawa, na nagsabot sila sa akong boss na si Aning Serge Rimonde nga ako'y mutabang ni Dr. Iris o himo sa iyang news. Kay doon naman to sila yung mga news updates, I think top of the hour nga news updates sa Y101. So pila to ka oras ng duty ni Iris? I think 7, 8, 9, 10, 11. Napapat siya 12. So murag 5 o 6 ka mga kuan lang ko. Kada newscast, kada news update, murag 3 ka item, 4 ka items, labing daghan 5 ka items. Depende sa gitason sa kada item. Mo to akong andamon para ni Dr. Iris. But eventually, si Iris nakamao na sa news writing, kay bawo na siya mo interview kay gusto man siya makatuon. Pero dito may una nga nakikita sa newsroom sa DYLA o ang among pagsawanay o balita nisangpot sa pagsawanay na mo mga sugilanon sa mong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amo to sip na in love kina Dr. Iris na to sip. Mga atong mga istorya sa una. Kaya lang siya istorya hiha. Siya in love kina to. Ato naman na sip. Lain akong nadunggan nga talag saong sugilanon. Kini ito prinsipe karon sa Britanya, si Prince Harry, o
o si Meghan Markle, unang nakitaan ni Prince Harry si Meghan sa Instagram. Si Meghan, murag na ay picture ba or video sa Instagram, uban sa higala ni Prince Harry. So iyang gipalihog ang higala nga i-hook up sila, abuton sila. Mao na to. Nagkainlabay na sila. Of course, sa ila ko ng first date, si Prince Harry na late og 30 minutes. Ingon ni Meghan, di pala ni sakop og royal family, iya na ning gibiyaan. Wa magmahay si Meghan na nahimo naminyo gid hinon siya prinsipe. Although kontrobersyal ning ilang relasyon karon kay gisalikway man sila sa royal family kay I don't know kinsay wa mo conform or gi-discriminate ba ni si Meghan kay si Meghan dili man nilunsay nga puti o niya racist na jud ayo na ang dili tingali ang royal family kundi ang ilang staff nga maoy nagtuma sa mga palasyo diha sa Britanya. Nakapalisod pa kayo sa relasyon ilang Prince Harry ug ni Meghan uban mga sakop sa royal family. Usa pa may lain nga talagsaon nga parang abot sa inyong nailhan nga mga managhigugmaay. Ang para nako ug mo ni atong main nga sugilanon karong hapon at talagsaong unang panagkita tuig 1920 usak ka lalaki na 43 anyos na manapuson siya ang kinabuhi, opisyal sa kapulisan, nakauna-una na sa pagminyo na sa atong panahon karon medyo uwahin 43 pa siya nakahuna-huna sa pagminyo. Pero atong 1920, uso pa kay dito ang mga classified ads. Yung mga classified ads sa una, na ay parte sa negosyo, na ay gusto nga mo trabaho ka na mo advertise ba ka, nga gusto ka mo trabaho, or gusto kang na ay trabahante. So, pang gitong personalized ang mga advertisement sa una. Dili pareha karon nga kasagaran mga kompanya mo ay maghimo classified ads. Kano sa ba mo katapusan naka li og classified ads? O basa pa ba mo classified ads? Kami pa'y nanrabaho sa una, katong sige na may upangita unsay imong ka-apply og trabaho. Kana yung classified ads mo'y among tanawon. Kinsay na kinahanglan og trabahante nga mohaom sa among kurso, mohaom sa among nakatunan. Ako eventually natugpa ko pagka-reporter, pero nang-apply ko reporter pero wa man to mag-advertise ang DYLA. So mao to uso pa kaayo classified ads niadtong 1920. Kining 43 anyos nga lalaki nagbutang og ad sa usa ka publication sa Simbahang Katoliko. Ang iyang ad nagkanayon 43 anyos, buutan nga lalaki, taga probinsya, nangita og babay nga Katoliko na maayong muluto, kamaong manahi, kamaong nga moatiman sa panimay, og musugot nga magminyo dayon. Mo iyang classified ad na kinahanglan siya asawa na sila magminyo dayon. Basta mora tuya Katoliko o niya maayo manahi, maayo muluto, kamao muluto o kamao mo atiman sa panimay. Yang iyang katapusang linya, mahimo nga kwartahan pero di kinahanglan. Sus, usas na kabasa sa iyang ad. 36 years old nga babae. Anak sa gawas sa usa ka baker. Dili gani lehitimong anak sa baker. Sa usa ka kamoy iyang amahan. Iyang gitubag ang ad o nag-istorya sila. Iyang giprangkahan, iyang gituganan sa teorya niya kinabuhi nga baker man iyang papa, kamao siya muluto, kamao siya manahi, kamao siya mautuman sa ilang panimay. So ang 43 anyos nga lalaki o 36 anyos nga babae nag-abot pinaagi sa classified ads.
After 4 months, na nagkaila na gid sila sa hingpit, naminyo sila. After 1 year, nanganak sila sa ilang kamagwangan. After 3 years, at pa 1921, nanganak sila sa ilang first na bata, laki. After 3 years, nanganak sila og babae. Ang laki nga ilang kamagwangang anak, ginganlan og George. Tinuod ni mga ngana ha, tinuod ni kinabuhi. Ang ilang ikaduhang anak nga babae, ilang ginganlan og Maria. By the way, ang 43 anyos nga laki, ang ngan Joseph. Ang 36 anyos nga babae, sa ito pa ang ilang gap, 7 years. Ang ngan Maria, ang babae. So pag kami ni Joseph o ni Maria, 4 months human atong pag-publication sa classified ads. 1 year human sa ilang pagpakasal, nanganak si Maria sa ilang kamagwangan, ilang gingalan og George. After 3 years, sa ato pa 1924, nanganak sila silang ikaduhang anak, ilang gingalan og Maria. After another 3 years, nanganak si Maria sa ang mama nga Maria, nanganak sa ilang kamanghuran. Ang gingalan nila og Joseph Jr. So pareha og ngan sa amahan. Si George pareha ngan sa ilang uyuan na nahimong dakong opisyal sa Simbahang Katoliko, nahimong pari. So si George, ang kamagwangang anak, nahimo jud pari. Ang kamagwangan nila nga si Joseph, 15 anyos pa siya, magsige nag-iingon nga gusto siya magpari. Gusto gid siya maghimong pari. Hangtod usa ka higayon, giduaw sila og kardinal. Ang kardinal, sila ang prinsipis sa Simbahang Katoliko sa ilang lugar, niduaw. Ang 15 anyos nga si Joseph, maoy ni usa sa ni voluntaryo nga mo abi-abi mo serbisyo sa kardinal atol siya pagduaw. Ug tuod man, insister man siya nga o eskwela siya pagkapari, di pa eskwela siya pagkapari, pareha sa iyang manoy, pareha sa iyang maguwang na lalaki. Ang ilang amahan, pulis. Ang ilang lugar nga nahimutangan, Bavaria. Usa ni sa ang kinadak-an nga estado in terms of land area sa Germany. So, kanini Germany, before sa diktadura ni Hitler, kaya 1920s pa man. Pero katong ilang amahan, pulis to sa Bavaria. Unyahan to, nahimog siyang regular nga sakop sa kapulisan sa Germany. Pero, anti-Nazi siya. Bisan kung popular na kay si Hitler, na nagsige nag-organisar og Nazi party, anti-Nazi siya. Supak siya sa mga lagda ni Hitler. Otong nagkapopular, nagagamhanan si Hitler, ang ilang pamilya gisigig balhin-balhin. Kaya ang amahan, tingin siya mo gakos sa mga Nazi, nga para niya questionable gini ang liderato ni Adolf Hitler sa Nazi party. Pero bisag pag nadiin sila og balhin, kay gihasi sila sa Nazi party, sa diyang kay katong Nazi party, dili man ito mo original nga gamhanan sa Germany. So samtang nagkadako ang influensya sa Nazi party, nagkaapiki ang ilang kinabuhi. Ang ilang kamanghuran na ordinahan, nilampos gyud siyang pagtuon sa pagkapari, na ordinahan pagkapari, samtang buhi pa ang mama o papa. I think he was only 20 years old, 1947, na ordinahan siya sa pagkapari. Ang papa namatay 1959. Sa ito pa, 12 years na pari na iyang anak, nakakita pa ang iyang papa sa sige niya sulbong sa ranggo sa Simbahang Katoliko. Ang mama, kato si Maria, si Joseph namatay 1959. Si Maria namatay 1963. Pero ang anak nga babae, tunga-tunga sa duha ka laki, naginganlan sa og Maria, makakita niya nga ang iyang maguwang nagpari o ang ilang kamanghuran nagpari, niingon, di siya magminyo,
Kini mo mga pare, wa man ni sila mga pangita, simbahan raman maoy ilang employer, siya mo'y moatiman sa iya mga maguwang. So, mo sa to'y, ang ilang tunga-tunga babae niingon, siya moatiman sa iya mga igsuon. Ug tuon man wa magminyo si Maria, hantod namatay siya sa pangidaron nga 1991, koreksyon, hantod namatay siya sa 1991, sa ato pa nataw siya 1924, magamit atong math ani Sib. 1991 minus 1924 Sib, pila man na Sib? Pila may edad ni Maria nga namatay? Ha, palaban mo sa among calculator ha. Kung absent mo ta Sib sa mathematics oy. Namatay siya 1991. Nataw siya 1924. So yung edad siya, 67 years old si Maria nga namatay, nga nagserbisyo siya duha ka igsuon na lalaki. Ang kamanghuran ni dako pag-ayo ang yaranggo, siya man mao'y labing maayog liderato sa diha naman nagsuon ang kamanghuran kato si Joseph mao'y Joseph Jr. mao'y maayo kaayog kalidad, maayo kaayo sa aron kaayog intellect, magialamon kay siya sa mga doktrina sa simbahan, nahimo siyang kardinal. Wa na ang iyang mga ginikanan, nangamatay na ilang mga ginikanan. Pero dako king garbo nila Maria ug sa maguwang nga si George na doon na sila sakop sa pamilya nga nahimong kardinal. O sa ato pa isip kardinal, ang nahimo niya kardinal si Pope Paul VI. So isip kardinal, elector na siya sa Santo Papa. Kada higayon na dunay succession, mamatay ang Santo Papa, magpili o bago Santo Papa, apil siya mo ato sa Vatican. Aron pagpili o bago Santo Papa. Hangtod pagkamatay ni Pope John Paul II, kining atong gipasidunggan og daan din sa Subo, kay mo niyang giagian siya pagduaw din sa Subo. Karon gitawag na natog mao na San Jose de la Montaña sa una, karon gitawag na natog St. John Paul II Avenue. Kanang daan gikan sa TESDA sa iskina Governor Cuenco Avenue padung sa iskina MJ Cuenco dayong luwak sa Nasunog Highway, mao na siya ang San Jose de la Montaña sa una. Karon gitawag na St. John Paul II Avenue. Ay do mao ba gyapon ngan padung na sa SM St. John Paul II Avenue na ba? Paghihapon na nga. Pero wala nga na, gipasidungog para ni Pope John Paul II. Pagkamatay niya, si Joseph ang kamanghuran mo'y napilig na bagong Santo Papa. So si Cardinal Joseph Ratzinger sa Germany, ang kamanghurang anak ni Joseph o ni Maria, nakakita pinagi sa classified ads na himong Santo Papa. Kinsay nagdahom. O mismo si Cardinal Angania Pope Benedict XVI. Wa siya mo adapt man na sila bangangan. Pareha ni Pope Francis, Cardinal Bergoglio ba niya angan ni Pope Francis, siya nagpili siya angan. Si Pope Benedict XVI, wa kahibaw nang iya ding mama o papa nagkita pinagi sa classified ads. Kay sa karaan kong panahon, di man mag-istorya ang mga anak sa mga love affair, sa romansa, sa pribadong kinabuhi sa mga ginikanan. Para na siya para lang mga dagko, di na para sa mga bata. Wa pa may Instagram sa una, wa pa may Facebook sa una. So, ang mga documentation sa mga relationships, di na madali-dali ba o kitaan. So, nasurpresa na lang, si Pope Benedict XVI, siyang labing unang pagbalik sa Germany, human siya na Santo Papa, na, of course, sikat na kay siya, so giutingkay na ang iya mga dokumento. O ang usa sa mga ahensya sa gobyerno sa Germany, nakaukay silang archive, nakitaan katong mga classified ads, nga si Joseph Ratzinger Sr. In 1920, nagpalit og ad space sa usa ka Catholic publication sa iyang pagpangita og asawa.
O si Maria, ang ilang inahan, nitubag. Sa advertisement sa ilang amahan, pumoto'y hinungdan sa ilang unang panagkita, sa ilang pagkasuod, sa ilang panagkugmay, o sa ilang pagminyo, human lang sa 4 ka buwan na courtship. Ani sangpot sa pagkatukod na sa ilang pamilya, na nataw silang totoo. Na kontrobersyal ni si Pope Benedict XVI kay samtang iyang amahan anti-Nazi. Si Pope Benedict XVI sa iya na pag-eskwela, gamhanan na kay si Adolf Hitler. So gihimo ng compulsory para sa mga estudyante na mamahimong sakop sa Hitler Youth. Unya, ang katinawan ni Pope Benedict XVI, napugos siya, kaya wala sila kwarta para matrikula. Kaya kung mapasakop silang Hitler Youth, palibre ang iyang pag-eskwela. Pero later on, gidispute ang iyang account na mahimo rin siya ang musukol, ipagdaghan kayong ni-resist. Sa diyang gipugos unta sila pagpasakop sa Hitler Youth, o gipriso sila, persecute sila sa diktadura ni Hitler. Nawa himua ni Pope Benedict XVI. Pero lain lang sad na sugilanon. Dili mo manigar ang katamis sa panagkugma ay ang may ingon mo nga talagsaog kahigayunan sa panag-abot, unang panagkita, o pagtukod sa ilang pamilya, sa ilang mga ginikanan, nanukad o classified ads in 1920. Maybe kung nagpabiling ordinaryong pare si Pope Benedict, si Cardinal Joseph Ratzinger Jr., dili utingkayan, why manguryoso sa pag-utingkay sa record sa iyang pamilya. Pero tungkol siyang prominence, na siya nahimong pangu sa binilyon ka mga Katoliko sa tibok kalibutan, mutong surpresa siya sa katalagsaon sa sinugdanan sa sugilanon sa gugma sa ilang amahan o sa ilang inahan dito sa Bavaria sa Alemania. Kamu, doon na may kasi natian ang classified ads sa inyo pang kabatanon? Nakapag-classified ads ba mo? Doon na ba'y nakatrabaho tungod sa classified ads? Doon na ba'y nahalin nga sakinan, nahalin nga ba'y sa inyong mga nailhan tungod sa classified ads? Karunwa na. Ambot, di man ko pamilyar ron sa mga newspapers, pero ang ako lang mahibawan sa mga classified ads karon kanang mga court orders. Di ba doon ay mga balaod noon, doon ay mga ordinansahon sa national government o sa mga local government units na usa sa mga requirements aron na mahimo siyang epektibo mao ang publication in a newspaper of national circulation para sa mga national laws o publication sa local circulation sa newspaper na doon ay local circulation sa mga local ordinance, so local laws. Pero I'm sure na apay mga classified ads sa pagkakaroon pero nagkaminos na. Kay karon makahimo naman kapag butang og imong kaugalingong post na libre, di na ka mobayad og newspaper. Mahimo ganin nimong itag ang gusto nimong pahibawon sa imong announcement sa imong daghan kaayong mga post sa Facebook nga moingon na kinahanglan silang trabahante or na sa mo post sa Facebook nga kinahanglan sila og trabaho. I-post nila ang ilang resume, ang ilang work experience, ang ilang track record. So, nausab na gyud ang landscape sa advertisements sa media industry, pero katamis ini mao sugilanon na in 1920 ang mga ginikanan ni Pope Benedict XVI nagkaila, nagkakita o nagkahinigugmaay tungod sa classified ad. Nagkasalamat sa inyong papailubon na pagsubay sa atong sugilanon karong hapon na atong giuluhan og unang panagkita. Paling sumpayi kining atong sugilanon sa inyo sang labing halandumon nga unang panagkita. Uban ni CB o ni Dr. Iris gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl, sa inyong
pagkuyog sa atong programa. Behave kuno kasi boy. Basta kung mamagihulagway ni CCB na formal. Formal kuno kay kasi. Ganahan kay si Lola Tining nimo kay formal.